37 anyos gibanhigan samtang nagmaniho sa iyang motorsiklo. Biktima na igo sa kilid, iyang may lang sa liog nakahimok pa kini pagbarog. Ano yung report? Nagsubay sa sitio Campo 2 sa barangay Haklupan sa Dakbayan sa Talisay, si Wilson Ornopia dihang gipusil sa backrider sa motorsiklong nagsunod kanila. Sakay kang Ornopia ang iyang pag-umangkon, natumba ang motor sa kilid sa daan. Nagbanaw ang dugo sa bahin sa daan, diin mahagba ang biktima. Pagpusil ba ni tanaw pa ang gapusil niya, pagtumba niya, pag humani surutoy ra siya niya, ga-helmet siya niya, jacket og brown, wami kita sa naong. Ang kaning biktima nga ni say kuyog pagumangkon niya, pero ang driver ay gikuan ang iyang pagumangkon wala giapil og pusil. Wa na mailhis sa saksi ang naong sa mga suspect nga nagmotorsiklo. Sa kuha sa cellphone ni Vivian Dablo, may barog pa ang biktima nga gitabang sa iyang pagumangkon. Gitabang siya o gipalingkod. Gitabangan nila pagtabon ang samad sa biktima aron mapugan ang pag-agas sa dugo. Duha ka buto ang nabati sa mga nanimuyo sa Campo 2. Puhi pa jud siya. Murag sa imong video ni action siya barog. Action barog pa jud siya kanang nangay pa siya tabang yung sa tabang. Chona Carion, Balitang Bisdak.